Saan nyo pagkabaw, kung pwede ba, kadto ra laging number nga 2, 3, 5, 7 o 11 yung gamiton. Na nangutanan ako na, sir, wala gilaing number? Naapa. Naapa, pero nag-high school na to ninyo ha. Grade 6 pa man mo. Kung naglibog mo ani, high school ninyo, mas grabe. Pero sagdi lang, napay daghang mas kamauna ko nasa high school. Siyempre, akong tinudluan pang elementary. High school ninyo, mas lisod ani. Ang tinudluan po sa high school, pang high school, napod sila ilang technique na dog, napod sila ilang style. Mao ni ang technique sa grade 6. High school ninyo, lahi na po ang technique na napod sila iduga nga mas musayon. Kada teacher sa math na ay paagi nga musayon unta. Pero, bisan pagitudlo na namo, kundi ka pang math, di na niyo makuha. Kani kung gitudlo, ang uban na wala sa libro. Kay ingana akong pag-solve aron dali ko maka-answer. Kung ako'y mag-answer, inganion ako. Ay, numdumi. Kung ako'y mag-answer, inganion ako. Dali ra ko mahuman. Ang uban mag-answer, inganion nila. O perting dugayan nila na human. Nidako pang number. Nangita kog sayon. Kay aron dili ko maglibog. Awa kung ako ning ansiran og usab niya, dili na ko i-cancellation tanaw sa metabuha. 2 and 1/3 times 1 and 3 over 21. Kinahanglan gid wag dangon ng all number ha kay di man ni pwede nga latangan nimo. So ato ning i-cancel ning 2 and 1 mahimo ning 7 ya kani mahimo ning 24. Okay, dili ko mag-cancellation na once may tabuha. 7 times 24. O, sige, 7 times 24. 4 times 7 is 28. 7 times 2 is 14 plus 2, 16. 168. Ngayon na po, 3 times 21. 21 times 3. 3. 2. 6. Over 63. Pagkakita pa lang sa uban na, di na sila motiwas. Ikaw, motiwas pa kag-solve? Mao gani. Di ko moagi ngani. Diri pa lang pagamayo na ako number aron di ko maabutan nga number. Likayan ni na akong dagko nga number. Andod sa mahimo gamay nga number i-solve na nako daan. Di na ko i-multiply dito. So i-cancel sa nako. Meaning sa cancellation na i-lowest term sa nako daan sa di pa ko mag-multiply. Mora na ginay rason. Nag-cancellation ko aron gamay siya og term usa pa ko mag-multiply. Kaya kung i-multiply na ako dito nga dagko, wa na. Sige, makahunaw na baka mog number unsay maka-divide ani. Wa na moungot na ka. Moungot ka dire. Di na kakahunaw na mo hinga. Ma-divide baka nig 2 no? Ma-divide baka nig 3 silang duha? Wa na. Dili na kaganan mo answer ko man. So mao nang ganaan ko i-cancellation ninyo. Ayaw mo agi sa long multiplication. Mao man ni long multiplication. Gi-multiply kita nan. Then maganaman na mo lowest term. Nya hasol na.